Ang Nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikantahan. Nasya silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko sa imong naong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahang na mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halando! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Din ka balitana. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangitngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Huwag siya makasuot sa ila kay tungod na tumbuwag nga berbina. Sa? Unsay buwak sa berbena? O siya man ng inyong gipanulti nandig. Ha? Napasabta ko na ko niya, be. Mura man mugdo na gipagbuhat gawa may kalibutan. Kung nula, kanang buwag nga verbina, dili makaduulan na ang mga malang mananap. Kung nagtuo mo, ganahin mo ng malang mananap si Bilya. Mao nga mahadlok na siya ng buwag nga verbina. Narabisa lang siya manang. Ayaw kalimot na napakan si Bilya sa liog sa mananap. Mo nga, misaka sa utok ang rabis, mo nga nabuang siya. Pero, lain man og lihok ng marabisan na anak. Kay magbuwa-buwa man ang baba anak. Ay, mao ba? Pero ang akong anak, kung man magbuwa-buwa ang baba, nagkadugo man noong baba ini. Tinuod ka taryang. Mao na. Ay lang kayo mo kamalaka. Kaya gida naman ni Luis Bella. Basin iya na ni patambalan. Gusto ko makita ang akong anak. Asa man siya dadaan ni Luis. Ambot lang. Basin sa ospital nang. Agaw, ingon ana na bagyo na siya. Yan ang hatod sa hangtod. Posible imo. Pero, dili ka mamigro nga imo siyang gidari ni sa bahay nga tisa. Agaw. Huwag nakakita nga gitna siya din. Gawas pa. Dili mabati sa ibabaw. Bisan unsa kasaba din sa ilog sa underground. Oh, hinon. O kinahanglang dili na gyud makasulod din si Claudia Ugro. Apan, unsaom nako sila sa pagpugong. Ako na ang bahala kanina. Butangin na lang og buwak nga verbina ang likod sa balay. Mag-antos ko sa nini, agaw. Alihan mo lang ang pultahan sa liyo paingod din sa underground area. Aron dili na sila makasulod din. Ikaw ang may bao, agaw. Kinahang lang madumduman ko ang ilang gitaguan karon. Ugmang adlaw. Dakong balita ang mukuy hanap ni ining dapita.
Mao ka na ang pabuto na to, Claudia. Pero kinahanglang magandam kita sa kasuko ni Luis. Mao ka na ang gusto kong mahitabo kang Luis. Masuko. Naisama ninong kita niini sa ilaga nga sinalikway. Nga nagtago din ni sa langop. Ug kanang tanan, nahitabo tungod kang Christina. Sukad nga gikahimamat ko siya, naguba na ang tanan kong kalipay. Siya ang nagkagtimalas sa akong kinabuhi. Si Christina. Christina, mahayan mong gipakataw ka ni ining kalibutan. Mahayan mo, Christina! Oh. Naam siya, Christina? Lala, pagkakabati. Ah, Mo naman og dunay misinggit la. usay masinggat ba? Nakabati lagi ko singgit la. Ato na tingali ni silingan. O tinay, may tingalin no nga, dili na ka mag-apil-apil sa pagtabang ni Belia. Ha? Nga naman la. Mo naman og dili maayo ang akong debate sa imong giasoy. Mo naman og, Ug unsa la? may tingaling buwagan na lang yun na ni Mos Lois, tinay? Lula sad oy. Asa ta pag kumidyag sama ana la? Wa ko magkomedya, tinay. Parehas ka na sa imong inahan nga di mala sa gugma tungod anang bahay nga tisa. La. Lula, asa ko taon na imong gipanulti? Mao ka na ang ikahadlokan ko. Tungod kay tagabay nga tisa ka na si Luis. Orya. La? Latid sa la. Murag-murag ni Simang ka la. Kalit kag dama ay. Sige. Lahusan na lang na gusto ni mo isulti. Ay nalang patriling diha la. Unsa ko'y connection sa bahay nga tisa sa dimala sa among gugma ni mama? Nanasad. Nanas ka ana. La, nagdrama naman ko kadiha. Dili ni drama ang ako, tinay. Tinuod na ni. Ha? Di na komedya. La, kunon sa may nakapahuot anay mo dughan diha ang mga sekreto. Ipasa na nako, kay dako naman ko. Pero, makadawat ka sa akong isulti ni mo. Bisan unsa pa na la. Ako nang dawaton, basta bahin na sa kong inahan. Ang tinuod, Oh, unsa tinuod la? ang imong amahan. Nga naman ang akong amahan la. Ramon man kaangan sa akong amahan. Nalumos man ka di sa sabaw. Nga naman ay siya la. Si Ramon. Mao ang unang tag-iya ni anang bahay nga tisa. Unsa? Ay, komedya di haloy. Ayaw sa paghimo-himog istorya. Writer ba kausahay? Ay amaw man ka kang sultihan mataa ka. Ah, Mao na ang tinuod. Og sukad lang mahigugma ang imong inahan ni Ramon. Wa na magkadimao ang iyang kinabuhi. Pulos na lang Ramon ang sod sa ang utok. Parehas ni mo nga pulos na lang sa Luis ang sod sa imong utok. la. Sure ka? Seryoso ko. Tine. Og paabot ako niya. Hala. Si Lola. Tinuod ka gisulti ni Lola nga. Nga ako amahan ang tagyan ng bahay nga tisa. Agoy. Dili ka siya parinti ni Luis.
Nahilom na si Bilya, agaon. Imo siyang tambalan, agaon. Lisod ang pagtangtang sa dugo ni Claudia nga naglatay karon sa iyang kaugatan. Apan, adunay paagi. Apan dili ako ang makahimo ni ini, Elmo. Kundi, ikaw lang, Elmo, uban sa pag-abag ni Christina. Gusto ka ba nga mo apil si Christina sa imong ipabuhat ka nako, agaon? Oh, tungod kay siya ang ubaabot kong reyna, Elmo. Sultihe lang ko sa akong buhaton, agaon. Hapit na ang kabuntagon. Wala na ako'y mabuhat pa. Ako ano na mabuhat, agaon. Ikinahanglan mo ang kusog, Elmo. Kinahanglan matulog ka. Ayaw ka bala ka, agaon. Sugo lang ko. Og ako nang tumanon. Sige, pamati. Inay. La, unsa man imong gikuha sa imong kwarto? Niya. Niya ang bugtong hulagwa sa imong amahan nga gitaguan sa imong inahan, inay. Mauning naong sa kong papa? Hala, kagwapo. Mauna! Mauna nakaingon nga nangabuang mo sa mga lalaki kay hilig mo gwapo. Wa mo interes sa pagtuki sa tinuod nga pagkatao. Lo, Unsay hala? Ha? Unsay tinay? halala. O, ayaw ko pakulba ha. Nga numisiga man ng imong mga mata nga mitutok na ko. Unsay hala? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.